Hi, ladies and guys, ako si Bay Gamay and welcome back again diri sa atuang YouTube channel. Ug karon, another confession sub ang atuang basahon. Pero before ana, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug pagtuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Ug syempre, kung naa moy mga reactions, opinions ug shoutouts, pwede na siya nga i-comment down below. Kaya ato na siya ang basahon sa sunod nato nga video. Ug karon, ladies and guys, niya na ang audio story with Bay Gamay. Hi, Bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Just call me Alex. Average looking girl lang ko. Always on the go. Happy-go-lucky. Loves to party, hang out with friends. In short, YOLO kind of girl. 2 months after our college graduation, at that time, I had a boyfriend. Now, ex-boyfriend na lang nako. I was invited to his birthday party. Ako man jud ang type of girl na easy to get along lang. But I can't stand my boyfriend's friends. Grabe ka mga plastic. Kabalo man gud ko na they don't like me. But the feeling is mutual. I was super bored to death at the party. Like, please kill me now kind of bored. I wish to leave the party already, but out of respect to my boyfriend's friend, who was celebrating his birthday at the time, I decided to stay a little bit longer. It was past midnight when my mood suddenly changed completely. Niapas ang usa pa ka amiga sa akong uyab, and I hated her so much. Pero naa siya kuyog na super na lang gyud kalami na guy. Like, he is a ridiculously good looking guy. Macho. Boy next door face. Oozing with sex appeal. Basta tall, mestizo, handsome, and full sleeve tattoos. In short, anak sa Ginoo. AKA my ideal guy. 'Cause I'm a sucker for a macho and guwapo. I was instantly attracted to him na dayon. I don't know why, but as soon as I saw him, gikilig ko. I had chills in my spine. The whole night, I noticed na mura siya out of place. Behave lang siya. He would only talk if someone asked him something. Basta super ka-quiet lang siya. Nakaana gud ko dayon nga, "My God. Bad boy nga pina-mysterious ang effect. He is exactly my type." Sa mao to nga ako din siya yung giduol, ang chika-chika din mi. We click instantly, like mura na dayon mi og BFF. Mura siya long lost friend nako na dugay na nga wala makita. Despite sa iyahang kahilumon, nice man diay siya ka istorya. Lingaw, walay libog, and funny sad siya until na notice nako nga akong boyfriend murag nagselos. Well, nagselos jud ay 'cause we had a huge fight after that night kay nag-flirt-flirt daw ko ni baby boy bisag wala, at least not intentionally. To cut the story short, nagka-vibes gyud mi og ayo. It was almost like we had the same traits. I saw myself in him. Boy version nako siya, at least sa personality. Anyways, one day, I received an odd text message asking me if mulaag ba daw ko. I was not expecting na mo text siya nako. Pero nagdahom ko. Bitaw. Sa pinareply ra sad ko og "Who's this?" Na-reply dayon siya sa iyang name. By the way, iyahang name diay is Alex. Like, OMG. Same mi og name. Soulmate na ba jud mi? Bitaw. So ako sa gikilig ko to the bones. Sa mao to, I told him yes. Manglaag mi ron sa barkada sa akong boyfriend. And ni-reply ra sad siya og "See you there." Like, OMG. Magkita mi og balik. Mao to nga nagkita mi sa club kay kuyog diay siya sa amiga sa akong uyab. Mao to nga taga dayon mi, like murag dugay na nga kaila. Super cool this guy gyud oy. Kami lang jud ang sige istorya and dance ato nga night kay ang akong uyab biyaan-biyaan ko kay daghan man kaayo siya friends gud. So ako, kiver na ko kay enjoy jud kaayo katalk si Alex. He talks with sense gyud, like super witty kay English speaking kaayo because he was raised in America. Complete package gyud siya. Mao di jud ako malikayan nga magkagusto siya, but wala ko'y intensyon other than making friends niya kay cool man jud kaayo siya. And hey, naa ko'y uyab ato nga time. So I'm off limits from Alex. Until naabot among topic sa iyang personal life. Out of nowhere, I asked him asa iyahang girlfriend. It took him a while before siya ni answer. Ana ra siya nga he's been single na daw for over 2 years. Like, what the hell? There's no way. A good-looking guy like him wouldn't be available for that long. Not even a week. And I don't think so. Na-surprise gyud kaayo ko. Na-curious gyud kog ayo niya and OMG kay single siya. Ako kay double. Bitaw. I mean, naa ko'y uyab. So it's not gonna happen. After that night, mas ni strong amoang friendship. Like always na siya nga kuyog every time na ilaag and sometimes mag-host siya og party sa iyang condo and invited me sa akong uyab. Yes, he's cool like that. Weeks, months, years og nilaag. Super close na gyud kay mi, like siya na gyud akoang guy best friend. Like literally best friend na gyud mi. And kami sa akong uyab, we were not a perfect couple. Sige mi og away. Akong uyab permi na nga gaselos sa closeness namo ni Alex. Dili na siya gusto nga magkita pa mi ni Alex. Kani si Alex pod, super goofy and sweet kaayo. Siya jud ang permi nako ka-text all day and every day. Lupigon pa ako mga ancient friends. Mao na dayon to nga permi nagasilos sa akong uyab. Kay why daw magsige kog katawa if mo text si Alex nako? Like funny man sad gyud kaayo iyahang mga texts. Sa sige namo og away sa akong uyab tungod rang Alex, which let me clarify. Friends ra jud mi. I kinda wish we were more than, but like it's never gonna happen. He's completely out of my league. Sa mao to, nga dili na na new issues sa akong uyab na magselos sa akoang mga guy friends. And by the way, I have more guy friends than girlfriends. Mas dali ko maklose yun sa guys kaysa girls. I don't know why, dili ko igata. Cool lang jud para sa akoa and mas ganahan ko makig-close og boys kay walay keme og arte. Go lang nang go. Tanan guy friends nako selosan jud sa akong uyab. And never once nga nagselos ko sa iyaha bisag daghan siya girlfriends. Bisag selosan sa akong boyfriend si Alex, go lang gihapon mi sa pag-hangout hangout ni Alex. But never nako gi-mention sa iyaha na magselos akong uyab. Sabi pa lang nga, Kendall Jenner kay ko. Nailogan, di ba? Charot. Bitaw. Until one day, I found out na akong boyfriend diay traydor. He cheated on me with his schoolmate and it's been going on for over 2 months na. I was devastated. Like, what the F? I couldn't believe he would do that to me. I was mad, broken, sad. Basta kanang feeling na traydoron kag uyab. Mao na. But I handled the situation really well. Kay dili ako ang type na girl na mag-skandalo. Bisan kiat kog nawong, civilized gihapon ko. So I confronted my boyfriend if it was true. And he confirmed it. Wa jud ko kasabot sa akong gibati, ang giahak, kusog pa magselos-selos mao diay, kay binuhatan diay. Anyways, I disconnected myself from everyone after sa nitabo. And si Alex ra jud of all people ang ni-reach out nako. He was worried. Sige siya call and text but deadma ra jud ko 'cause I was trying to heal my wounded heart but di man jud carry nga ako rang usa. I needed company. I needed tagay buddy sa mao to. Sa mao to nga nagsabot mi ni Alex nga magtagay sa may crossroads. I tried to compose myself but di jud carry, mga besh. I broke down yun in front of Alex and that was so embarrassing. Siya jud ang sige og hatag og advice nako. Bisag dili gwapo akong uyab, pero love jud nako siya. Kay 4 years biya mi. But he threw it all away like a piece of paper for some slut. Mao tong perfect man siya mohatag og advice. Like I needed to think about it thoroughly gyud daw. If remorseful akong uyab, and if mo promise nga dili na buhaton. Unsay akong angay nga buhaton? Kay sayang sad biya ang 4 years and to think open mi sa mga families both sides. And plan pa namo nga magpakasal. And di sad ko kaingon sa akong family sa panghitabo. So I keep it from them. Basta hysterical gyud kayo ko. And ang Alex, siya jud ang tighatag og advice. Iyang gi-explain ang side sa akong uyab basagay. Makarelate daw siya sa akong uyab. So dili siya bias. So medyo traidor siya, mga besh, sa akong side. Ang believe jud kay ko sa buang yun kay lihiro mohatag og advice. Crush na ko si Alex from day one I met him, but diha ra kutob. I was even vocal about that with him pa gani. And we just joke about it lang kay lagi friends biya mi and ako'y uyab. Siya sad fling fling and one night stand ra na iyang mga affair. Kay otro sad siya nga wala pa ka move on completely siyang ex nga murag maudal. Until months later, makigbalik man jud akong uyab, like he begged me. So I decided na magbalik mi. But akong trust, guba na gyud kaayo. It was never the same anymore. Long story short, 8 months later, and upat ka tumbling, my boyfriend broke up with me. For what reason? Love na niya ang iyahang ka-fling-fling na girl. Take note. Lahi na sad nga babae. Ang ahak wa jud diay mausab. Once a pig, always a pig. So ang ako, back to drama na sad, mga besh. Hurt, dump, and broken. Like, kill me now. Sakit jud kayo ang gibuhat sa akong uyab nako. I was back in a "Fool me once, shame on me, fool me twice, shame on you" situation. Sakit tuod, pero that was it. Di na jud ko makigbalik bisan pag siya na lang ang mabili na laki sa kalibutan. Goodbye na jud niya. Drama na sad ko. Iyak-iyak na sad ko while tagay-tagay. And si Alex na ara jud na siya perme. 4 months later, sakit gihapon ang nahitabo but slight na lang. But there were times na makahuna-huna jud gihapon ko sa akong uyab na tsaka. Mao to nga single na ko for 4 months. Sige ra mi og laag sa akong friends and Alex. Then pagka birthday nako, ka-clubbing mi. Nakigstorya kong Alex, thanking him for everything, for standing by me, and for being such a great friend. Two bottles of Grey Goose vodka and five bottles of Red Horse later. Hubog na kayo ko, mga besh. Napakuyog kong Alex mag-CR. Mao to nga astang taasa sa waiting line sa mga girls. Mao to nga gi-sneak in kong Alex sa men's room kay perting hawana. Iyahaden ko nga gi-hug and I look at him straight. Ahaka gyud. 10 times man iyahang kagwapo nga hubog kayo ko. Wa jud ko kaantos, mga besh. Ug ako dayon siyang gitsula eh. French kiss na agad-agad. Ahaka. Lamiag lips, tender, juicy kayo. Siya na dayon ang nag-end sa kiss. Ang gipasud na dayon ko sa CR para mangihi and nag-wait lang siya sa gawas. Few hours later, may uli na mi. Pero ahaka. Nabitin jud ko. And lami na lang jud siya kaayo but dead man siya. Mura siya na cold. But before ko niya gipasakay sa car sa akong amiga, ni-greet pa siya na kog happy birthday and na mauli na dayon mi. Tsaka kayo kay wa part 2. Abi ko magmaka birthday sex ko. Bitaw. Awkward kayo. The next day, wala man siya text oy. Anyway, dili man sad siya morning person so wala rasad ko nalain. Until hapon naman lamang and wala man gihapon siya ga-text. Ahaka. So mao to nga ako na ang ga-text niya kay feel nako nalain siya gabi. When I is about to text him, I received a text from him na mag-dinner daw mi sa Ayala. Ang ako sad, go jud dayon. Mao to nga dinner mi. At first, silent, awkward. Then I broke the silence and brought up the kissing scene sa club. Then ana ra siya nga he'd rather not talk about it. So wala na lang sad ko. Change subject na lang dayon. I'm not gonna lie, after mi gabuwag sa akong ex, siya man jud ako ang gilongoy. Siya ang gusto nako nga mauyab. Pina-advise pa siya nako nga di daw ko ma-worry 'cause there are plenty of fish in the sea daw. Pero I want to tell him badly na he's the kind of fish that I want for breakfast, lunch, dinner, and midnight snacks. He has no idea that he is the biggest fish in my sea. Sa mao to, nag-uol na kaayo ko sa akong love life, murag matigulang na single man jud siguro ko. Anyways, we went to his condo and didto mi gainom-inom og wine until tipsy na ming duha. And imot-imot gihapon ko kay guol na lagi kaayo ko sa akong love life. Love life ra sad jud ako ang kagulan kay naa man ko'y stable job. Dayon we didn't realize na 2 a.m. naman diay. So he insisted na magstay over na lang ko. At first, I said no. Abi pa lang easy girl. Ingon ko nga muli lang ko sa apartment. But ni insist jud siya. 20 kabuok nga big no's. Sa mao to ang nisugot na lang ko. Dayon, mga besh, tapad jud ay mi sa iyahang bed. I felt weird. I couldn't figure out if it was butterflies in my stomach or I had too much wine. Anyways, who cares? Tapad na biya mi. So cover na lang. As we were laying down in his bed, he grabbed me and he wrapped me around his arms. And he told me to stop worrying because everything will be alright and that the right guy will come in real time. Sa tinuod lang, gikilig ko. I turned over and looked at him and jokingly said na kami na lang duha and pakaslan ko niya. It was a moment of silence. Awkward na dayon. Gikulbaan kaayo ko. So niana na lang ko nga joke ra oy. And we just laugh. Mao to ang gitutukan lang ko niya, niana siya nga, "Okay, I will make a pact. By the time you are 30 and single ka, pakaslan tika." So ako siyang gitubag nga kadugay pa. Nangatawa na lang sad mi and nag-kiss na jud mi. Chula ra jud ang nahitabo namo that night until nakatulog na mi. After that night, mas ni flourished among friendship. Our bond was stronger than ever. Sa among ka-close, I couldn't tell if more than friends mi, special friends or unsa ba. Kay dili ba mi uyab? Wala ba siya nang uyab nako. So ako, wala na lang sad ko mo question, although akong feelings toward him mas ni grabe na yun kaayo. Siya kay makig-date-date siya random girls. Ako sad kay naay mga ka-date lain, but diha ra taman. Until pila ka months later, naay guy nga nanguyab nako. He was nice but dili jud nako bet. But choosy pa ba ko? I told Alex about him, pero murag na upset siya. Aniana ra siya na if ganahan daw ko sa guy, go daw ko basta happy ko. Basta siya daw, he could feel like something was not right with the guy daw. Mao tong ako siyang giprangkahan na he doesn't get to decide for me and support na lang sa akoang decision. Didto nag-start ang gap sa mga friendship, but support raman gihapon siya nako. Not totally, pero okay na lang siya. Sa mao tong ako ang gisugot ang guy, uyab na mi. Pero mi kuyog and wala na kaayo mi time nga magkuyog ni Alex. Months later, naabot ang unexpected. Nabuntis ko sa guy. And after I told him na I was pregnant with our baby, iyaha din kong gibulagan. Dili daw siya ready. Didto gyud ko nagminatay og hinilak. Once again, gibulagan ko uyab. I didn't know what to do. I called Alex. We talked. He was devastated. Long story short, 2 months later, Alex flew back to the States. Wala na jud ko'y makaistorya aside sa akong other friends. But lahi raman gyud si Alex. He was like the most important friend gyud. Wala na may communication for pila ka months. That was the most depressing period sa akong life until nanganak ko. After that, I decided na di na jud ko manguyab. Happy naman sad ko and contented sa akong baby girl. Single mama and happy. At least after all sa nitabo, I was still blessed with a beautiful girl. Years had passed and I still hadn't heard from Alex. I missed him every day and I always wonder how he was doing. Mag 30 years old na ko and to my surprise, naabot si Alex sa balay. Happy kay ko. Perting iyak kayo nako pagkakita niya. Same Alex that I knew. Guwapo, macho, sweet, basta perfect package gyapon siya. And nothing was even more surprising when he get down on one knee and proposed to me. He kept his promise na iya akong pakaslan if mag 30 ko and single. Believe it or not, nag-propose gyud siya sa akoa and he was willing to take on the responsibility of my baby girl and stand as her father. Perti iyak na ako. He left me speechless. I said yes to his proposal and he confessed na dugay ra sa diay siya nga naay feelings for me. He just ignored it because our friendship was more important to him and greater than anything else. Siya jud ang pinaka-amazing na guy na ako nailhan. And that was the best day of my life. To cut the story short, wala mi nakasal. 3 months before our wedding, gikuha siya ni Lord. God knows how much I love that guy, that it really hurts. I have loved him more than he'll ever know. I guess, mao jud siguro ni akong fate. Nadawat na nako. Karon naa na ko sa Dubai, working a single mom, and life goes on for me. Ladies and boys, mao na siya ang confession ni Alex. Pagkaroon, ladies and boys, shout out time na ta. Saying hi kang Nafli, hi. Mendio Gia, hi. Listening always from UAE. Jeneth Consabo. Good afternoon, bye gamay. Pa-shout out po from Brunei. Brunei. Hi sa lahat. Mo, hi, listening from Qatar. Rothy Shoko. Hi. Amari, shout out to you. Evelina Tirana. Hi. Salamat. Glosil Pakunla. Listening from Abu Dhabi without skipping ads. Salamat kaayo sa mga dili mag-skip og ads. Ug sa mga naminaw, salamat kaayo. Kitcha Ira Clareto, hi. Jolie Gorgonio, shout out from Bahrain. Hi. Tiny Ting, kalami sa high school life o mga ka-charcharan. Tiny Ting, gikan ni siya sa confession nga Hearts of Regrets. Tanawa lang palihog sa ato ang YouTube channel ha, na mga stories dira nga pwede ninyo kaayo nga papinawan. Dorian Gray, naminaw while nagtrabaho kang Jean Jane Apor, hi. Pa-shout out, listening from Hong Kong. Hi. Lizelle Handok. Amping Permi from Coronadal City. Hi. Miss Kulot, hi. Put God first whether therefore you eat or drinks or whatsoever you do. Do all the glory of. Tama. Hi, Miss Kulot. Kiselyn Perez, oh, active listener daw, hi. Janes Galliera from Kidapawan, hi. Joy Jean Vernante, hi. Enis Abrahan, pa-shoutout by Gumay from Bukidnon. Chari Tagom, hi. Lane Abrogania, hi. Rhoda Obsiman, hi Bay Gamay, good day always gumaminaw si Mabay Gamay. Nindot kag tingog tapos nice mo na rate. Waiting for another audio story. Hi. Igene or Ian J. Abihon, hi. Naminaw sa Tulunan, North Cotabato. Apil pod kang Rose Montes Claros. Hi. Alia Ayla Bulyok, shoutout by Gamay from Davao Oriental. NC. Hi, for siya G Jill Bungo, hi. Reynalina Ladang, Roth Bandoho. Og sa tanang mga naminaw, Maribel Binag, Raijin, Janice Torres. Salamat kaayo ha sa mga tanan nga kanunay jud nga naminaw sa atuang mga confessions diri sa atuang YouTube channel. Hantod sa sunod nga audio story, ako si Bay Gamay moingon og daghang salamat, amping pirmi, God bless, love tamong tanan. Ma.